Bulan sa Enero, nakatala ang Davao City Health Office og 5 ka mga gidudahang kaso sa chikungunya sa Barangay 9A Poblacion District. Ang chikungunya o sa ka virus nga makuha gikan sa pinaakan sa lamok. Pipila sa mga sintomas niini ang kalintura, pagpanakit sa mga lutahan o joints, rashes, pagsakit sa ulo ug lawas. Hinoon dili susama sa dengue, minus ang kaso sa kamatayon tungod sa chikungunya. Nagpaygayon ang City Health Office og fogging sa maong barangay ug gipakusgan ang pag-edukar sa katawhan sa pagpanghinlo sa palibot. Sa pikas bahin, nagpabiling dunay matala nga kaso sa dengue sa nagkadayahang bahin sa Davao Region karong tuiga. Sa Davao City, lakip sa mga gikonsiderang areas of concern, Enero ning tuiga ang Barangay 76A, Barangay Buhangin Proper, Kalinan, Katalunan Grande, Tibungko, Talomo Proper, Sa, Maa, Indangan ug Barangay Marilog Proper. Hinoon gidayeg sa City Health Office ang pipila ka mga barangay sa syudad nga nagmugna na og dengue task force aron nga malikayan og mapugnan ang sakit. Ang dengue task force ang mao'y manguna sa paghimo og lakang aron nga mabatukan ang sakit nga dengue, ilabi na nga nagpabiling kulang ang mga personahe sa CHO aron nga karunay mamonitor ang tanang barangay sa syudad. Giangkon sa Department of Health 11 ang nagasakang kaso sa tuberculosis sa Davao Region, ilabi na sa mga indigenous people community. Pipila sa mga hagit aron nga matambala ng mga pasyente ang kalayo sa ubang lugar, kulang sa mga healthcare facilities, kalisod sa kinabuhi o kulang sa kahibalo sa mga IP kalabot sa TB o tuberculosis. Tungod dinhi naglusad ang DOH11 og orientation ug workshop sa IP sector aron nga maedukar sila sa mga angayng buhaton aron nga malikayan ang sakit ug ang pagpasabot sa importansya sa pagpa-check up, pagpailawom sa testing ug paghatag og saktong tambal. Pagpasabot sa ahensya, ang TB usa ka sakit sa baga sa tawo nga mapasa pinaagi sa ubo, sipon o luwa. Posibleng makamatay ang maong sakit apan duna kini tambal. Busa importante ang sa iyong pagpa-check up aron mas taas ang tsansa nga makarecover ang pasyente. Naalarma ang Department of Health 11 sa nagasakang kaso sa rabies sa Davao Region. Sa pahayag sa DOH11 sa tuig 2025, nag-alokar og 1 million pesos alang sa pagpalit og anti-rabies vaccine apan kulangon gyapon kini tungod sa nagasakang kaso sa mga insidente nga posibleng mutakod ang rabies sa tao sama sa napaakan o nakabrasan og ilo o iring. Tungod niini giawhag sa ahensya ang mga lokal nga panggamahanan nga mag-alokar og pondo alang sa pagpalit og dugang bakuna. Padayon usab nga giawhag ang mga nagbuhi og hayop nga mahimong responsable og siguraduhong bakunado ang mga alaga. Pagpasidaan sa Department of Health 11, 100% nga makamatay ang sakit nga rabies apan mamahimo kining malikayan pinaagi sa bakuna. Gisugyot sa Department of Health nga ideklara ang National Public Health Emergency tungod sa HIV Hunyo ning tuiga. Base sa HIV and AIDS Surveillance of the Philippines report sa Department of Health, moabot sa 57 ka mga bagong kaso sa HIV ang matala matag adlaw o niabot sa kapin 5,000 ug usa ka gatos ka kaso gikan Enero hangtod Marso karong tuiga. Diin kapin 4,800 ang kalalakinan o kapin 250 ang kababayen-an. Samtang ikaupat sa dunay kinadaghanang kaso sa HIV sa unang quarter karong tuiga ang Davao Region nga nakatala na og 306 ka mga kaso. Nanguna ang National Capital Region nga nakatala og kapin 1,200 ka kaso, ikaduha ang Region 4A nga nakatala og kapin 900 ka mga kaso ug ikatulo ang Region 3 nga dunay kapin 550 ka kaso. Ang Pilipinas usab ang dunay kinatas-ang ihap sa mga bagong kaso sa HIV sa Western Pacific Region. Sexual contact ang nag-una nga mode of transmission sa sakit. Samtang dunaw sa pipila ka mga kaso nga tungod sa pagpasa-pasa og infected needles o napasa sa inahan ngadto sa ilang mga bata. Una nang giangkon sa Reproductive Health and Wellness Center sa Davao City Health Office, duna nay mga kabatanunan nga nataptan sa maong sakit. Diin lakip niini nag-edad og 13 og 15 anyos. Usa sa mga rason ang pagka-expose sa mga kabataan sa mga dili maayong content sa online ug impluwensya sa social media. Tambag sa DOH sa publiko nga magpa-HIV test, buhaton ang combination prevention method nga mogamit og condom, lubricant ug pre-exposure prophylaxis ug batasanon ang pagkonsulta sa mga eksperto ug pagtumar og antiretroviral therapy kung kinahanglan. Nakasinati og acute watery diarrhea outbreak ang Barangay Macambol, Mati City, Davao Oriental bulan sa Pebrero. Sa pahayag nga gipagawa sa Mati City Health Office, niabot sa 45 ang natalang kaso sa sakit. Diin 48% sa mga pasyente ang mga bata og nag-edad og 1 hangtod 5 ka tuig. Base sa inisyal na investigasyon, ang pagkalibanga sa mga residente posibleng tungod sa hugaw o kontaminado nga tinubdan sa tubig sa barangay. Sa gipagayong water testing, nagpositibo sa E. coli o
coliform bacteria ang tinubdan sa tubig sa barangay lakip ang mga tubo sa mga gripo sa Panimalay. Nasairan nga una ang insidente. Dunay kabaguhan sa distribution system sa tubig sa barangay nga posibleng niresulta sa pagkontamina sa tubig. Gilayong nagpadala ang Makati City Health Office o Provincial Health Office og mga oral rehydration solution o mga tambal sa mga apektadong individual. Giedukar usab ang mga residente sa saktong hygiene o water treatment practices. Gikumpirma sa Davao City Health Office nga nakatala og 7 ka kaso sa Mpox ang syudad gikan Enero hangtod Hunyo karong tuiga. Sumala sa City Epidemiology and Surveillance Unit, 49 ka mga close contacts ang na-identify, din 35 ang nakumpleto ang 21-day monitoring nga walay simptomas. Bulan sa Mayo, nakatala usab og kumpirmadong kaso sa Mpox ang Mako, Davao de Oro ug dunay gisuspetsahang kaso sa lungsod sa Nabunturan. Gikumpirma usab sa probinsya sa Davao del Sur nga dunay usa ka pasyente nga nagpositibo sa Mpox sa lungsod sa Magsaysay. Tungod sa mga kaso sa Mpox, nagpatuman og mandatory nga pagsuot og face mask ug pagtuman sa mga health protocols ang probinsya sa Davao del Sur ug Compostela, Davao de Oro. Namatikdan usab ang pagpalit og binulto nga face mask sa pipila ka mga dagkong establishmento sa Davao City. Ang Mpox usa ka infectious disease diin pipila sa mga simptomas sa sakit ang rashes, paghubag sa lusay, kalintura, sakit sa ulo o kaluwasan ug pag-ubos sa enerhiya. Posibleng mapasa ang sakit pinaagi sa close contact sa mga nagpositibong individual, mananap o sa mga kontaminadong gamit. Hinoon, giklaro sa eksperto nga dili susama sa COVID-19 ang gipaspason sa pagtakod sa sakit o mamahimong malikayan pinaagi sa saktong hygiene o paglikay sa mga close intimate interactions ilabi na sa mga taong dunay gidudahang sakit. Ang mga dunay simptomas padayong giawhag nga magpahibalo sa mga health authorities, mag-isolate ug mangayo og saktong medical care. Patay ang usa ka batang lalaki human nga napaakan og bitin sa barangay Malinawon, Mawab, Davao de Oro bulan sa Oktubre. Sa impormasyon sa Mawab Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakahiagom ang biktima og ubay-ubay ka mga pinaakan sa biktin sa nagkarayang bahin sa lawas. Saysay sa inahan sa biktima, niadto sila sa uma apan nidagan padulong kaniya ang anak og nisumbong nga napaakan siya og dako nga banakon. Nagpahimangno pa usab ang anak ngadto sa inahan nga dili mo adto sa bahin kung asa siya gikan. Gidala sa ospital ang biktima apan nakabsan gyapon sa iyang kinabuhi. Ang banakon o king cobra, usa ka highly venomous o taas sa lang nga klase nga bitin nga posibleng makamatay. Giabrihan sa Southern Philippines Medical Center ang bagong Kidney and Transplant Institute sa ospital Nobyembre karong tuiga. Sumala ni Dr. Maria Teresa Badaang, ang head sa Kidney and Transplant Institute sa SPMC, ang mga pasilidad ang mahimong one-stop shop alang sa mga pasyente nga dunay sakit sa bato. Lakip sa serbisyo mao ang hemodialysis, peritoneal dialysis, kidney transplant, immunology test, urology, lakip usab ang nephrology, training, pediatric nephrology ug nursing training for dialysis. Duna usab kini operating room, kapin 60 ka bed capacity o kayang moakomodar og gatusan ka mga outpatient nga magpa-dialysis matag adlaw. Ako si Super Isabel Mateo, GMA Super Radio Davao, dapat totoo.